Guys, nindot kayo ang buntag karon guys. Nata diri sa dapit sa pantalan. Nagpaabot nga makaplastar ang barko guys. Sayo pa kay sa buntag wala pay tulog. So atong tan-awon ang kaanindot diri sa dagat. Mao ni ang tumoy sa Winterboro og sa pantalan sa Winterboro. Then kana ang sunod nga naay taas mao nang Cemix nga pantalan. Unya kana mao nang Somipro nga factory. Then linaw kayo ang dagat karong buntaga guys. O kana inyong makita mo na ang kabukiran diri sa Davao City. Sa barangay sa Davao City. O karon guys, ako tamong ubanan diri sa among dapit mo ni ang kilid sa cement plant. Nga diin dinhi dapita nag-agi ang conveyor padulong dito sa quarry. Nasa kilid makita nato ang conveyor guys. Mao na siya padulong na sa quarry. 7 ka kilometro ang gilayon gikan sa mga planta. O mao na siya ang kabukiran nga naa diri sa likod sa mga planta. Nindot kayo. O kini siya guys, ang atbang ani mao ang samal kana atong gipokus. Linaw kayong dagat guys. O atong makita kanang bukid sa unahan, mao kana ang bukid sa Davao del Norte, Davao de Oro. So mao na siya ang lugar diri kana mao ang planta ang pantalan kung diin na himutang katong barko nga gikan sa China nga mag-unloading og mga produkto. So dinhi guys, mao kini ang pantalan nga tapad usab diri sa cement plant. Kanang atbang maukot sab ng Samal Island. Dool ra kayo guys. Ay mong makita nga pwede ra yung dola. O kana mao padulong na dito sa city proper kung atong makita. Daghan kay mga kabalayan, daghan kay mga warehouses. Atong malantawan. O medyo layo-layo pa ang sentro sa Davao City gikan sa atong nahimutangan guys. So kana lang o daghang salamat sa inyong pagtan-aw. Ayaw kalimot sa pag-subscribe